Sa tanan. Happy Sabbath. May gabi So talagsara ko nyo makita diri mga igsoon kay ulawon magkaykugod. Pero no, salamat sa opportunity nga gihatag sa kuha no nga makasulti diri sa inyong atubangan sa barangay Bagakay. Na atong nadunggan gabi mga igsoon ang topik ko sa health, nagauluhan kinig dengue, sakto ba ko? No, ni gidala ni Brother J. So akong ngalan karon mga igsoon si John Mark Vargas. No. Bali ako karon ang magadala sa atong health lecture. So ang title sa atong health karon mga igsoon nagauluhan kinig dehydration or pagkakulang sa tubig sa lawas. So atong lawas mga igsoon, no, grabe ka importante ang tubig sa atong lawas kay kini nag-consist kinig 70% nga tubig. Dili kita mabuhi sa mga pila ka adlaw nga walay tubig sa atong lawas. So grabe ni ka importante mga igsoon. No mo ni nga bisag simple ra kay ni nga topic pero kanabitang common sayon na kay buhaton pero aduna gyapon mga kaso niini mahitungod sa dehydration mga igsoon kay usahay bisag kabalo na ta no pa gahi-gahi pa ta sa tong ulo. So mo na mga igsoon mo na tong topic karon. Ang dehydration delikado ilabi na sa bata. Kini makapatay sa mga tao kada adlaw. So delikado jud kayo mga igsoon, no makapatay gini labi na sa bata. Muna nga ato gining likayan mga igsoon. Unsa man ang gisuguran sa dehydration? So unsa man kini ang gisuguran? Pagpabaya sa pag-inom sa tubig. No sayon na jud kayo. Kung ganahan ta ma-dehydrate, dili gyud ta mo inom og tubig, permi. No pagpabaya sa tubig sa atong sobra nga pagsingot. So mao na usap na mga igsoon kanang sobra kita nga pagsingot, no? Sinigsigir tag singot pero wa tay inom og tubig. Usa kana nga ginsuguran. Dason unsaon na to pagkabalo nga na-dehydrate na ta. Unsaon man nato pagkabalo? No, kung kita giuhaw, once nga nakabatsyag na kita mga igsoon nga kita giuhaw, usa ka na nga sinyalis nga kita na dehydrate na. Og jutay ang ihi, no? Ato na timanan kung jutay na tong ihi, no usa po na nga sinyalis nga doon na tay akulang ta sa tubig. O pagmala sa labil. No, kanaging mabatyagan makita na ninyo mga igsoon nga gamala ninyong labil o baba gauga inyong labil no action nagliki-liki mao na usa na nga sinyalis mga igsoon nga may dehydrate ta. Nakana lantawan ninyo kaklaro ra mo? Mao na mga igsoon, usa po na nga sinyalis maglibat ang mata, no? Atong nate kaila nga gahapon okay ra pero pagkalantaw na to karon nalibat na. Mao na mga igsoon, mao na timailhan usa na mga igsoon malibat ang mata. Ang hubon sa bata nagalubyok bisan wala hikapa. So ato nang once nga nagalubyok na ang hubon sa bata mga igsoon, nausa po na nga sinyalis nga do na na-dehydrate kulang sa tubig ang bata. So kay nabala na to kung aduna na-dehydrate so aduna poy paglikay sa dehydration mga igsoon. Siyempre, inom og limpyo nga tubig. Sayon na kayo, imno na ginatog limpyo nga tubig. Dason, kaon og pino nga lugaw. So usa po ni mga igsoon kung wala di ta ka tubig, no usa po ni makatambal sa uhaw nato kining pino nga lugaw no kay tubigom ni. Dason
lasaw nga tsa, no, tea. Mao ni mga igsoon, makatambal po ni sa uhaw sa ato nga sa uhaw. Kani ang dili pwede nato nga himnon mga igsoon kung makabatsag tag uhaw sa atong lawas, no, nya hiligtag mga makabatsag itag uhaw sa atong lawas, hiligtag soft drinks dayon o unsa pa na diha, no. Mao ni ang dili gid pwede mga igsoon, mao ni atong dili pwede nga himnon. No, kung makabatsag man tag uhaw, tubig lang gyud, na wala na ilain. Dason, dali ra kayo mo ni last nga slides. Nga slide. Kung atong nakita importante ang tubig, batasanon gyud nato sa pag-inom sa daghan nga tubig bisan kung maayo ang atong lawas o may sakit kita. Muna mga igsoon nga importante jud kayo ang tubig sa atong lawas. No, sayon ra kay ni himuon. No? Muna mga ginikanan o say kalabanan, ma-dehydrate ang mga bata kay tungod sobra na sa ilahang pagpasingot, singot na wala na to na silang wala na nato sila nabantayan, no, grabe na ilang singot mo na nga kulang na sila sa tubig, mo na usahay nagmasakit, no, usapod na mga igsoon kanang makaluya gina sa tong lawas kung kulang ta sa tubig, nakabatsag bumuana nga kung once nga kulang ta sa tong tubig, kulang ta sa tubig sa tong lawas, no, magluya gid ta. O mao gina dapat na tong hunaw-hunaw mga igsoon nga na importante gid ang tubig sa tong lawas kay 70% gyud ni ang tubig sa tong lawas. So mao ra ni ang atong topiko karon ni nga kagabihon itungod sa atong main panlawas. Og sa usab may gabi tanan.